2023. Before diha, mo adre una ta sa Acts chapter 5. Acts chapter 5. Buhat kapitulo 6, kapitulo 5. Verses 1 to 11. Acts chapter 5 verses 1 to 11. Nanatang tanan? Sige, lingkod lang mo ha. May magtiayon nga si Ananias o si Sapphira nga may baligya sa ilang katigayunan. Apan gikuhaan ni Ananias ang halin og nasayod niini ang iyang asawa. Ang nahabilin, gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagtipig og bahin sa halin, sa katigayunan. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto og sa dihang nabaligya na ang halin imo gihapon. Karon, nganong namakak ka man, dili ang mga tawo ang imong gibakakan, kundili ang Dios. Sa pagkadungog ni ini ni Ananias, natumba siya og namatay. Og ang tanan nga nakabalita ni ini nga hadlok unya, nanuol ang mga batanong lalaki o giputos nila ang iyang lawas o gidala ngadto sa gawas aron ilubong. Sa paglabay sa mga tulo ka oras, misulod na usab ang asawa ni Ananias, apan wala siya masayod sa nahitabo. Si Pedro miingon kaniya, tug-ani ako, maora bagayod kini ang halin sa inyong katigayunan. Si Sapphira mitubag, oo, maora ka na. Busa si Pedro miingon kaniya, nganong nagkasabot man kamo pagsulay sa Espiritu sa Ginoo. Ang mga tawo nga naglubong sa imong bana anaa nas pultahan ug dadon kausab nila sa gawas. Diha natumba si Sapphira sa tiilan ni Pedro og namatay. Unya misulod ang mga batanong lalaki ug ilang nakita nga patay na siya, busa giyayungan nila siya ngadto sa gawas aron ilubong tupad sa iyang bana. Nangahadlok pag-ayo ang tibuok simbahan ug ang tanan nga nakabalita ni ini. Magpray ta. Heavenly Father, thank you kayo Lord sa dakong buluhaton nga imong gihatag diri kanamo. Og niining kasuguan nga kami o Ginoo magahimo sa among pagpaubos, sa imong atubangan, sa among mga pagpuasa. Lord, among giila nga kami mapakyason og dili angay sa bisan unsang pabor diha nimo. Pantungod sa imong grasya, salamat kayo Lord nga kami karon nahimong takos sa pagpangatubang diha kanimo. Dawata o Lord ang among mga pag-ampo ug pagpaubos niining mga umaabot pa nga mga adlaw ug karong gabi huna hangtod sa adlaw sa among pagpasalamat. Walay lain nga among pasalamatan daygon ug pasidunggan ikaw lamang Amahan. In Jesus name we pray. Amen and amen. Mayong buntag, mayong gabiin atong tanan. So sa mga karon pa jud nakatry ane, dako jud ka ini nga challenge sa imuha. Pero sultian jud kanako nindot jud kayo ug imo ra gyud ning lahotayon. So kuane kanang murag ang uban ani murag nahadlok ug unsa gud gutom-gutom ra man ta ani. Pero sa pagkatinuod lang makit-an unya nimo ang resulta ani. So good ta, welcome sa ato ang buluhaton karon. Ang ato nga pagtuon mga igsoon naghisgot siya sa doctrine of the Holy Spirit. No? Ang pagtuon nato giuluhan siya the doctrine of the Holy Spirit. Kung mayroon kay kag-doctrine, pagtuon, mga pagtuon, or the theology of the Holy Spirit. Asa na itong ato ang... Sige lang. So, daghan nato mga igsoon nga nabasa nato sa Biblia, kabahin sa Balang Espiritu, Dios nga Espiritu. Pero sa pagkatinuod lang, nagpabilin nga ang tao wala niya na-enjoy ang unsay pagkinabuhi nga kauban ang Balang Espiritu tungod kay wapod siya kaayo makaila sa Balaang Espiritu. Ug mo na hinungdan nga kinahanglang masabtan nato ni karon unsa ni siya. So the doctrine of
the Holy Spirit. Ang pagtuon na ini, ang kaalam diha sa balaang espiritu. Una, the Holy Spirit is the Spirit of God, fully divine. He inspired men of the old to write the scripture. Through illumination, He enables men to understand truth. He exalts Christ. He convicts men of sin, of righteousness, and of judgment. Mamaya lang na yan. Adto sa taas, katong gasunod adto. Okay. Sige, saka pa. Okay. Next verse. Sunod na, sunura lang. Okay. Ang atong tema sa atong umabot nga pagpasalamat, nag-ingon diha, Isaiah 40 verse 8, tong embracing God's word, no? Embracing God's word. Ingon ang Isaiah 40 verse 8, the grass withers and the flowers fall, but the word of God endures forever. Sa Bisaya pa nag-ingon diha nga ang sagbot mga laya ug ang bulak malarag apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kangturan. Now notice nga kanang grass gikuluran diha og kanang flowers. Sabtan? Pag nagbasa kag Biblia, pangayua sa Dios ang kaalam. Hisgutan sa atong pinaka-focus nga hisgutanan is ang Holy Spirit because siya ang mutudlo nimo aron makasabot kas pulong sa Ginoo. So ang grass diha dili na siya kanang kugon. Dili na siya Carabao grass. Ang grass nga gihisgutan diha ikaw ug ako. Unya ang flowers is ang atoang mga naangkon sa kinabuhi. Ang imong mga achievements sa kinabuhi, ang imong success. Na artista na baka, na sikat na baka na nga vlogger, sikat kayo ka nga singer, sikat kayo kang basketballista, ikaw ang pinaka-bright, na tag-iya nakagdagan kayong kumpanya. Unsa pa lain nga buwak nga naghatag og kanindot sa imong kinabuhi. Tag-iya na kas BQ, tag-iya na kas alturas, nahimo na kang tag-iya sa Facebook, or ikaw ang pinaka-ilado sa social media. Kana tanan bulak. Una, ang sagbot ikaw ni, o ang kanang flowers is ang tanan nga imong naangkon sa kinabuhi. Niyon sa si Lord, silang tanan mga laya, malawos og mga laya. Kita mga matay, ang tanan natong naangkon sa kinabuhi, kalimtan, mga wala. But ang pulong sa Dios mo'y magpabilin hangtod sa kangturan. Mao na nga, ang atong tema nag-ingon, embracing God's word. Kupti, gaksa og ayo ang pulong sa Ginoo kay ang imong kinabuhi ikaw mismo malaya, ang tanan nga imong naangkon mawala. Pero kung naani mo ang pulong sa Ginoo, may kinabuhi kang walay katapusan. Ano man? Ang pulong sa Ginoo must stand forever man siya. Now, sa pagtuon nato mga igsuon, daghan kayo ni siya. In fact, kining hamartiology, the doctrine of the Holy Spirit nga atong pagatunan mga igsuon, kanang dili ni siya mahuman og 4 years. Kay magmasteral pa man gani mi ani. Dili siya mahuman og 4 years. Munang ang pagtuon dili gid siya. Pero ato lang ni siyang ang tan-awon lang nato ang surface ani, ang overview ani niya sa atong 5 kagabi nga pagtuon. Nasabtan nato? So una, next. Kining bibliology. Mo ni siya yung mga pagtuon ha. Ang bibliology is the study of the scripture or the theology of scripture. Kanang gitun-an ang tibuok kasulatan. Ang pagtuon mahitungod sa Biblia. Naunsa ang Biblia namugna, kanus asya nasuwat, giunsang pinulungan ang gigamit sa pagsuwat, giunsa pag-compile, kinsay ga-compile, kinsay gahatag og verse, kinsay gabutang og chapter, asa siya gisuwat, kanus agi pang suwat, kinsay mga nanagsuwat, unsang mga tuiga, mao na siya ang bibliology, kinatibok ang pag-study. Muna nga kung nakaibaw ka ani, nay mo gara-gara, kami ka-compile, kami ga-sulat, makatawa ka oy. Kay nahibaw-an man nimo ni tanan. So, ang pagtuon mahitungod sa tibuok kasulatan gitawag siya og bibliology. Kanang logy means study and then ang kanang bibliology, biblio means the Bible or library. Kabalo mo mga igsoon kanang Bible di na book.
Dini libro. Mga libro, library. Kadala-dala kag library matag adlaw kung imong dalon ang Bible. Nganuman, ang Bible doon na siya 66 books. Sa Katolik, gidugangan na nila. Kita dita mo dugang kay gipasidan-an ta. Ang magdugang, dugangan ang silot og magkuha. Kuhaon iyahang bahin sa pagkaon sa, di ba? Mo na gisulti diha. So 66 books. Mao na nga kung nagdala kag Bible, gadala ka og library. Nasabtan na to? Okay, next. Another kaning subject is kining theology proper, the study of God. Imong tun-an ba? Of course, naata na ni sa Bible. Kinsa ang Dios, unsa siya, unsay iyang nahimo, unsay iyang buhaton sa tawo. Ang kanusa ang tawo nga kanang naka-idea siya nga naay Dios, na kanusa niya na sinati ang Dios. O mo na siya no pagtuon ug pagkat-on mahitungod sa Dios. Next verse. Next kuan. Sunod nga subject is Christology. Mayon ta Christology kanang Kristo diha. Ang Grigo Kristo, si Christ, unya logy ang study. Nagtuon ka kinsa si Kristo? Unsay iyang nahimo? Tanan nga deity ni Jesus Christ, ang nature niya, gikas pagkatao niya, gikan sa gitagna pa siya sa Genesis, hangtod na nga gibayaw siya og hangtod sa iyang pagbalik, tun-an ni siya. Gitawag na siya Christology nga study. Next. Ang sunod is pneumatology. Ang pneuma means spirit, and then kanang logy diha is study, no? Pagtuon, theology of the Holy Spirit, pagtuon. Kabahin sa balang espiritu, og mo ni ang atong tun-an karon. Sunod sa ta. Angelology. Kining angelology, mga pagtuon, study, kabahin sa mga anghel. No, naana sila seraphim, cherubim, unya na mga archangel. No, kung imo gani na siya nga tan-awon ang description gyud sa archangel, grabe ni siyang dako ang pagkaanghel. Kaya ang iyahang usang tiil tuas pinakalawom nga dagat, samtang ang iyang usang tiil tuas pinakataas nga bukid. Now, muna siya ay archangel. So, apil na diha. Sunod is Satanology. Si Satanas. Unsa man ni Satanas, kinsa man ni si Satanas sa sinugdan. Ug nganong nahimo ni siya nga Satanas, unsay buhaton niya, unsay himuon niya sa tao, unsay iyang plano dinhi ginatun-an tanan. And next is Demonology. Demon, mga trabahante, mga alipores, mga workers niya. Natun-an na nimo siya unsay ilang strategy, unsay ilang ginapanghimo, unsaon nila pagguba ang tao, naa sila plan B, plan A, plan C, ug dili sila moundang og plano kay gub-on gyud kaning mga demon. Sunod is Anthropology. Kanang anthro means man, tawo. Na tun-an nimo ang tao, diin gikan ang tao. Ang tao dunay upat ka pangutana. O 5. Nasa 5 ka pangutana. Una, asa man ko gikan? Ikaduha, asa man ko paingon? Unya, ang ikatulo, kanang unsay purpose nga na ako, natawo ko. Unya, asa ang istorya padulong, asa man ni paingon? Kung 5 na siya kapangutana. Now, but ato ra na siya nga i-overview mga igsoon. Next, kining Hamartiology. Hamar means sin, sala, study of sin. Asa, katusa. Pagtuon, kabahin sa kanang sala. So taas kay ni siya. Dili ka mahuman gani ani og 12 years kung moingon sila 12 years ang pag-study. Di kulangon pagud gani. Makungtun-an nimo ang sala. Daga nato. Nakakita ta sa sala sa uban pero wa ta kakita sa sala sa tong kaugalingon kay wa gani kakailag unsa ng sala. Okay? Wa gay ta kaila og unsa ng sala. So pag moingon si Lord ayaw, imong gibuhat sala. Pag moingon si Lord buhatan ni pero wala nimo gibuhat sala. Di ba? So, daggan na siya, gatuon na siya kabahig sala. Ang sunod niya is soteriology. Kanang soteriology is pagtuon kabahin sa kaluwasan, the study or the theology of salvation. Theology of salvation. No? Ang kabahin sa kaluwasan ray gihisgutan. Ato ning natakol sa niaging prayer and fast nato. Sunod, eschatology. Kasi ka lecture ani sa niagi si Pastor Prima. Kadtong end times, gahisgot sa katapusan sa kapanahonan. Gitawag na siya og eschatology.
Nasabtan na to? So, naa tayong gitawag og 10 major doctrine, pero dunay duha ani nga nadugang. Kining theology proper o kining introduction nga gihisgutan dinhi mga igsoon. Unya, now, ningon kung imong tan-awon na ang Proverbs o ang Hosea, pareho sila og gisulti nga ang lack of knowledge makalaglag, unya ang taong walay panan-awon malaglag gihapon. Mauna nga ang tawo kinahanglan siyang magtuon. Kay gani di man kapasagad og inom og tambal, kung kana nga tambal wa ka kabalo og para asa na siya. Nakuha na to? So, same sa ato ang pagtuo sa Ginoo, same sa ato nga pagsalig sa Ginoo, kinahanglan usab mga kailata og ayo kinsa ning atong gisimba, kinsa ning atong gituuhan, unsay iyang kayang buhaton sa imuha o unsay iyang plano diha sa imong kinabuhi. Nakuha na to? Nasabtan? Sige, sunod lang gyud ta ani mga igsoon. So mo ni siya ang mga bugat kayo, mga major ni siya sa kanang mo eskwela gani ka og theology or mag-Bible school ka, mo ni mga major. Pero naa pag yun gani ni siya, kulang ni siya nga mga, kay kani nga mga subject is all about kanang, kuan raman ni siya, systematic theology. Wala pa din na appeal ang church planting, kanang, sitaw ka na, principle of preaching, basta daghan pa kayo nga subject, pero kini sila maoy, kanang gikinahanglan gyud nga mahibaw-an unta sa tawo. Pero kabalo ka, kung maghisgot manggod og study, gamay ra kayo interesado, ana. Gamay ra kayo interesado. Mo nang si Jesus, 12 ra iyang gidala. Kaya kung magdala siya daghan, unya, mutungha karon ugma mo absent. Dayong mutungha na pod inig Friday. 12 ra, kay willing man, ang willing ra man gyud. Ang willing ra gyud. So kung willing ka mukat on gyud mga igsoon, hopefully ubanan ko ninyo until Friday. Paningkamutan rasad nako ni. Now, arin na ta sa doctrine of the Holy Spirit. Unsa man siya, unsa may himuon sa balaang espiritu, unsa may iyang function, unsa iyang rules. Ang una ningon siya, the Holy Spirit is the Spirit of God. So, ang Iglesia ni Cristo, and Jehovah's Witnesses, and other kanang uban pa nga mga grupo, ningon sila nga ang Holy Spirit is not God, but power siya sa Diyos or force. Gahom lang siya or kusog sa Diyos. Dili siya Diyos. Muna ilahang practices. But ingon ang Bible, ingon dire, the Holy Spirit is the Spirit of God. Diyos sab siya. Fully divine. Tumayintag fully divine, ang pagka-Diyos sa Amahan, ang pagka-Diyos sa Anak, maupod ang pagka-Diyos sa balaang espiritu. Munang fully divine. Kanang divine means pagkabalaan, ang pagka-Diyos niya. Nya fully, kanang kumplito, nga haom na niya tanan. So, ug unsay naa sa Father, sa Anak, mausab ang naa sa Holy Spirit. Next, He inspired holy men of old to write the scripture. Munang uban maingon sila, ang Biblia ginama ra man nagtawo. Tinuod. Pero dili sila makasuwat niini, dili ni nila masuwat kung walay gagiya nila, walay ga-guide, walay ga-dictate nila. Nga mao ni isulat ingani pagsulti. Di ba? Walay muhimo ana. Ang Holy Spirit mo nang iyon na He inspired. Kanang word nga inspired, iyang gidasig, iyang gitudluan, iyang gisugo, iyang gi-dictate. Nga mauni ang isulat. Muna siya. That is why nasulat ang Biblia, ang balaang kasulatan. Through illumination, He enables to understand the truth. Usa man ang illumination? Nagbasa ka diri. Human na dyan kong basa. Huwag ka nasabtan. Di ang Holy Spirit nga nasa sulod mo, maoy mo pasabot. Siya mo'y maghatag og mga pagpadayag, siya mo'y mo patinaw ni mo. Muna giingon dia through illumination. No? Makasabot ka sa mga kamatuoran. Now, He exalt Christ. Na? Ang Diyos nga Espiritu, iyang gitaas, iyang gibayaw si Kristo. No? Iyang gilip up si Kristo. Iyang gikomen ba nga mauni siya, mauni ang iyang buhat, mauni Dios siya, mauna. Okay, next. He convicts men
of sin, of righteousness, and of judgment. Siya'y mutandog sa konsensya or sa kasing-kasing sa tao. Siya mo'y maingong, sala ni. Biya na ana. Muna'y conviction. And then righteousness, kinibuhata. No, mahimuan ni. Lipayon kaniya nga magbuhat ana. Sunod, judgment. Siya mo'y musulti sa tao. Nga, kanya imong gibuhat ni, hukmanan yung kaani. So, kung naani mo ang Holy Spirit, makabalo kag unsay maayo, unsay dili. Pero di ko mo tuong na Holy Spirit ning tawong yawa ni mugawa sa baba. Buisit, unsa pa ng mga pagpamalikas, kuyaw na mga tao. So next, He calls men to the Savior and effects regeneration. Ano daw sa Bisaya? Siya mao, ang Holy Spirit, siya mao ang nagbira sa tao ngadtos mangluluwas nga mao si Kristo. O siya'y hinungdan nga ma-born again, matawo pag-usap, mabag-o pag-usap ang tao. I mean, mabag-o siya. Trabaho na sa Holy Spirit. Munang bisag unsaon ni mo buisit yawa-yawa na imong anak, di gina mabag-o. Bisan pag shotgun na imong iatubang anak. Ano imong silingan, adol, tas Ginoo dili gyud na. Gahi, di gina nimo mabuhat. Ang makahimo ana ang balang espiritu. Nganuman, siya ang mubira sa tawo ngadtos mangluluwas. Og siya usab ang motrabaho parang naa sila'y kabaguhan. Nasabtan na to? Mo bitong niingon si Lord, pray in the Spirit. Kabalo ba mo nga walay milagrong mabuhat si Jesus kung wala ang balang espiritu? Even in the creation, sa Genesis chapter 1 verse 2. In the beginning, in the beginning God created the heaven and the earth. Verse 2. The earth was formless and empty or void. And the Holy Spirit, the Spirit of the Lord, ang balang espiritu, nagalihok ibabaw sa katubigan. So pagsulti sa Ginoo, let there be light, ni trabaho ang Holy Spirit. Because walay milagrong mahitabo kung wala ang balaang espiritu. Munang niingon dito sa Ephesians, ayaw yung pasuba ang balaang espiritu. Nga naman, siya man ang muhimo, di man ikaw. Di man ikaw. Pero, napoy mga panahon, mga igsoon nga, kanunay ra natong insulto ang Ginoo. Nabisan og nagtudlo siya nato unsay ang ayan natong himuon, lahi gyud ang atong himuon. Ipakita gyud nato ang ato ang pagkatawhanon or ato ang mga kinaiya nga nakatuna nato iya sa demonyo or iya sa kaaway. Mo nay kinahanglan natong bag-ohon gyud. Sunod, niingon siya nga at the moment of regeneration, He baptizes every believer in the body of Christ. Diha sa regeneration. Gibautismuan niya ang tanang magtotoo. Diha, ingon nga, mahisakop na siya, mahiusan na siya sa lawas ni Kristo. Munang nadawat nimo ang balaang espiritu. Nasamtan na to? Sunod. He cultivates Christian character, comfort, believers, and bestows the spiritual gifts by which they serve God through His church. Isa-isa ho nato ni. Ingon siya. Siya maoy nag-atiman, nag-amuma. May nag-cultivate, marag tanom ba imong giamumahan. Giabunuhan, gisprayhan, gibubuan, nag-cultivate. Giamuma aron mong patubo. Siya ang naghimo ni ana sa atong kinaiya. Kanang atong kinaiya, di man ko naingog, nakadungog kag usa ka wali na bag-o na dayon ka. Ang Holy Spirit maoy mo trabaho nimo. Tudluan ka, pruningan ka, bubuan ka, siya maoy mo patubo ana. And then, unsa pa lain? Na? Comforts believers. So, natakas kagulanan, naaka sa kasubo, mga kamatay sa kinabuhi, unsa siya maoy nag-comfort. Nahinumdum ko sa pagkamatay sa among papa. Ang uban magsighilak, pero kami, murami ga grabing, mura ga celebration, good nga celebration. Nga naman, tungod kay grabe ang comfort nga gihatag sa balaang espiritu. Ang assurance nga ang among papa na anas Ginoo, and kami pang mga anak na anak po Diyos Ginoo. So, wala na, naa ang grabe nga comfort. Munang, muhilak manggaling ka, mingaw. Pero di na ka muhilak sa kaguol. Mingaw na lang. Kaya nga nung mag-uol man kang tuwa na siya dito, malipayo na, wala yung sakit. Impas na po diyang utang tanan.
No? Comforts. Iyang i-comfort ang magtotoo. Sa batanan, magtotoo. Kanang nasa imong tapat, uyoga ba, inang klaruha, gunang imong pagkamagtotoo. Sige, kusga. Usahay, di pa klaro. Sunod. He bestows the spiritual gifts. Iyang gipadayag, iyang gipakita, iyang gihatag, ang mga espirituhanong gasa. Munang naay mamadlas og demonyo. Mauna nga naay mga magwalali. Mauna naay mga maayo kayong mutudlo sa pulong sa Ginoo kay gift man na. Naapoy spiritual gifts og provider. Nga manggihatagon kayo na siya, gibless na siya ayos Ginoo. Kay gigasahan siya sa balang espiritu nga mahimo siyang provider, manggihatagon siya sa simbahan, sa iyang isig katawo, sa pamilya, provider na siya, i-bless kung nagtaman sa Ginoo. Spiritual gifts man na. Spiritual gifts nang ihatag sa iha. Kabalo mo, ang tanan mga igsuon, pwede na aani nga gasa. O kita tanan, pwedeng mahimong manggihatagon. Pero, nabalaka ko, nga kitang tanan, nahimong manggihatagon, pero, dili siguro pod tanan, manggihatagon nga madagayaon. Ilami, man itong muhatag nga dagaya ba? Kasabot mo kung saan ang dagaya? Kanang lipay nga naghatag plus muhatag nga awas ba? Kanang maghuna-una kag hatag ko pinaka-the best kay ug mamatay na ko makahatag pa ba ko? Di ba? Ingana. So, gifts, unsa pa laing gifts of the Holy Spirit serving, pag-alagad. No? Uy, way day sakyan na nun. Sayo ko kay na ko yung motor, manghauling ko ron. Lalo kalubinhan palapok-lapok ko para sa Ginoo. Ingana bitaw serving na siya. Ang mubarog ka ato sa ato likod unya imong napay bakanti ari lingkod. No? Pag-alagad na siya. Spiritual gifts by which they serve God through His church. Aron sila, kini nga mga espiritualong gasa, gamito nila aron ialagad nga da sa Dios pinaagi sa simbahan. Pinaagi sa church. No? Pinaagi sa church. Nalang po'y kanang, ato lang pong kanang mga alagad bitaw ta, or alagaran ta, himuon po nato nga grateful ta, malipayon nga mapasalamaton kung maalagaran ta. No? O sa pailain diha. Then, He seals believers unto the day of final redemption. Gisilyuan niya. Kabalo mo kung saan ang silyo? Kanang helmet. Kanang helmet, na nakabutang diri nga ICC. Muna siya silyo. Inigdawat nimo og papel, magpanotaryo ka, na ay pirma sa lawyer dito, unya isuksok siya atong metal, unya iduot, na ay lingin nga nilakra dito, ni marka dito, muna ay silyo. Kanang silyo, but gipasabot nga, pareha sa paghatag og baptismal certificate, dedication certificate, marriage certificate, na ay silyo. Kaya kung wala ng silyo, di na tinuod. Na ay sealed. So, ang pangalan sa company, mauna ang naa sa lingin nga metal. Kanang logo. For example, diri sa itong barangay, na ay logo no. Sa lungsod, na ay logo. Maunay naa dito sa igsisilyo nga metal, nga isuksok dito ang kasulatan, unya iduot na nga na, pagkuha na, inigbira na nimo sa kasulatan, na ay silyo dito. So, kini nga papel, gikan ni sa Cortes, kaya na ay silyo sa Cortes. Gipanag-iyan ni sa Cortes. Kini nga kasulatan, gikan ni sa Barangay Lourdes, kaya na ay silyo sa Barangay Lourdes, na pay pirmas kapitan. So, it means, kana nga papel, gipanag-iya sa maong barangay, kaya naa ang silyo sa barangay, diya anang nga papel. Muna'y pinakaligon nga pagmatuod. Naningon ang Bible nga ang Holy Spirit iyang gisilyuhan ang katawhan. Buot gipasabot bisag unsa ka bright mang debate sa City Square or sa plaza kung wala nimo ang balang espiritu sa Dios di ka iyaha. Bisag tanan nga attendance sa church, sa prayer, sa pagsimba, sa kung wala nimo ang balang espiritu dili lagi ka iyaha sa Dios. Asa makita? Roma 8:9.
Roma 8:9. Niyon sa ang Roma 8:9. Ang walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Munang ka na mga hambugon kayo kay amo relihiyon. Ha? Bahala mo diha. Basta kay si Kristo nasayod kung kinsay iya. He said, ang dili iya ni Kristo, ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Nga naman, tungod kay ang balang espiritu, mao ang silyo. Arita sa mga legal transaction, kabahin og mga yuta. Sa yuta. Di ka maingon, amuan ang kalubinhan. Amuan na nga yuta. Ngayon si Gerald, Pastor, amuan ang yuta, 2 hektarya. Pagtanaw sa titulo, uy, humawan rohilyo malagi na. Nakuha na to? So di ka pwedeng moingon kang, iya kos Ginoo kung wala nimo ang balang espiritu nga mao ang titulo. Mao ang titulo. Aritas balay. Kay silyo man eh. Di ka pwedeng moingon, akuan ng balay. Unya, wala nimo ang susi sa gate, wala nimo ang susi sa entrance sa pultahan sa inyong balay, wala kay susi sa kusina, wala kay susi sa kwarto. Imposible kayo na ngay imuhan ng balay. Imuhang inangkon. No, uy, tinuod na, pwede na mag-angkon-angkon. Pwede na ganin mo yung uyab, mini, kuan? Unya, siya ra din nakabalong uyab sila. Naminaw lagi mo. Pwede na kaya na. Ya. May kag uyab ming Janice. Uyab mini Jimar. Uyab mini nya, what day? Ikaw rin nakabalo. Nya umuwaw biya ta ana. Ha? Daghang nangangkon. Asa to? Mateo 7:21 hangtod 23. Ningon si Lord. Paminaw. Dili ang tanan nag-ingon kanako Ginoo, makasulos gingarian sa langit. But kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Now, di man kakatuman sa kabubuton sa amahan, ingon ang Roma 8, kung wala nimo ang balang espiritu. Saan man nimo pagtuman? Kabalo kang nganong mangkamao kang mahigugmas imong kaaway? Kaya ang Holy Spirit naa nimo. Pero kung wala nimo, ang naa nimo kalagot niya. Maglagot ka, makakita ka. Magdumot ka, mabiter lagi ka kayo. So nag-angkon sila, ingon sila, Christian po me. Imagine na nireklamo sila, ingon sila, Lord, nagpalayas mig demonyo sa imong ngalan. Nag-ayaw mig mga masakiton sa imong ngalan. Mao na nga, kining mga milagro, di na'y basihan, nga tagalangit ka. Kay bisan ang mga kontra ni Moses dito sa Egypt, makahimo pog halas. Pagbutang ni Moses sa sungkod, nahimong bitin, suhid po itong mga magician. Sabta na to? Ang otoridad sa Diyos, ang gahom sa Diyos, pwedeng kopyahon sa yawa arong pasalaagon niya ang tao. Muna nga dili ka masalaag kung puno kas pulong sa Diyos o puno kas balaang espiritu. Nakuha na to? So, gisilyuhan ni kaniya. Mao na pinaka-importante gyud nga atong naangkon sa kinabuhi. Diha na ang kasiguruhan nga og nay mangutana nimo, sigurado na bagyo kang luwas kag mamatay ka. Moingon na ka, yes. Ngano gani? Gisilyuhan ka sa balaang espiritu. Ang mga taong dili sure nga naa nila ang silyo, naa nila ang balaang espiritu, sila ang magduha-duhag, luwas ba sila or dili. Nasabta na to? Nya, at the end, ani nga prayer and fasting nato, ani nga mga seminar, ani nga leksyon, mahibaw-an nimo nga unsay akong posisyon diha atubangan sa Ginoo, giunsa nako pag-alagad, giunsa nako pagsunod ang balaang espiritu sa akong kinabuhi. Kaya naa may mga tawo, naghihatag nila ang balang espiritu, pero dili nila sundon ang balang espiritu, kaya ang ilang sundon ang ilang batasan, ang ilang kinaiya, ang ilang kalibutanong mga buhat, ang ilang mga pagpakasala. Kining mga tawhanan nimo ambak yun is kalaglagan. Mao yun ay kurat. Mao yun ay kuyaw. Nasabtan na to? So, silyuhan gyud og ayo. Nganong kinahanglag silyo? Kay naay gitawag og final redemption. Unsa ning final redemption? Katong mubalik na siya.
Unya iyang kuhaon tong iyaha. Mao na to ang final redemption. Human naman ta niya gilukat. Pero niya patas kalibutan, kuhaon pa ta niya. Mo man to gitawag og final redemption. Inig-anhin niya kadto rag yung iyaha mayang kuhaon. Shell, palihog ko Shell ato adtoon sa Roma Shell aron nga masabtan nato kayo. Roma chapter 8. Aron masabtan nato na siya og ayo. Romans chapter 8 verses 1 to Okay. Verses 1 to 10. Maura na. Romans chapter 8 verses 1 to 10. Tungod ni ini, karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Tanawa ra gani. Naunsa ganita pagkahiusa? Gisiliuhan sa balaang espiritu. Gisudlan ka sa balaang espiritu. Mo bitaw nang naay mga ungo-ungo, mga white lady, mga unsa pa na diha, mga unsa pa nang gidungog nga mga eskwelahan, may mga gipang poses, mga unsa pa na diha. Dili ka mahadlok kay ang naa sa sulod nimo gabuhat sa langit ug sa yuta. Siya ang Holy Spirit. Palayo ko kay masudlan po kung apil niya. Sultian ka na ko, kung naa na kay sulod, masudlan pa ka? Hello? Oh, silyo, dugan nga sil. Ining ato nimos refilling station, drinking water, tag 30. Inig taklob nila, nganong takloban kay? Puno na. Human og taklob nila, unsay sunod? Oh, naay blue nga gipatong, unsay nakasulat sa blue? Seal, di ba? Silyo. So, kung ikaw na anak kay silyo, masudlan pa ka? Gawas kung tangtangon nimo ang silyo imong okban, sudlan gyud ka. Pwede pang sudlan. Nakuha na to? So, muna siya ang preservation sa ang gihimo sa Holy Spirit. Verse 2, kay ang balaod sa Espiritu naghatag sa kinabuhi diha sa pakighiusa kang Kristo Jesus. Nagluwas ka nato gikan sa balaod sa sala o sa kamatayon. Verse 3, ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao, gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao, pinaagis pagpadala sa iyahang anak nga mianhi ingon nga tawo aron malaglag sa sala. So niani siya nagpakatawo. Verse 4, gihimo kini sa Dios aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato nga kinabuhi na sumala sa espiritu dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kabalo ba mong daghang Kristohanon na nasa sulod sa simbahan, dugay nagpangalagad, pero wa gihapon nga kinabuhi sumala sa Espiritu Santo. Nagkinabuhi paghapon sa tawhanong kinaiya. Kanang kadumot ka. Kanang kabalo kang dili kahimot as Ginoo imong buhaton. Kanang dili angay ang isulti, imong isulti. Maguna-una ka kadaot sa imong isig katawo. Magduda-duda ka sa imong isig katawo. Unsa man mga igsuon? Tawhanon. Verse 5, kay kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon, ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa Espiritu Santo, naghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon. Kahuna-huna batag basa sa Bible? Huna-huna batag ampo? Nakahuna-huna batang mau-share, makadalag kalag? Or atong huna-huna, puro ragot tawhanon, puro kalibutanon, puro kwarta, puro kasakit, puro pagdumot, puro... So, magbasa kag Bible or maminaw kas mga pagtudlo, ani masakpan nimo imong kaugalingon. Ako iyan ako sa Dios, nagkinabuhi ba ko nga iya sa Dios? Or iya ko sa Dios, nagkinabuhi ko nga iya sa kalibutan, at the end of the day, kalibutanon nagyuday ka og di gyud ka tinuod nga iya sa Ginoo. So, verse 6, ang paghuna-una kanunay sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kamatayon. Sige ta guna-una ani mga butang sa kalibutan. Impierno ra gyud. Apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Induta no?
Kung spiritual ka, kinabuhing way katapusan sa langit og kalinaw nga walay katapusan. Verse 7, busa kaaway sa Dios ang tawo nga kanunay naghuna-huna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Dios og dili gayud siya makatuman niini. Kining tawo nga tawhanon manghuna-huna, tawhanog pagbati, tawhanog mga plano, tawhanog pangandoy, tawhanon mga buhat, di gyud na siya kabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Kung ako lay pabuton, manarbaho na lang yun ko. Ningon gani ko ni Wilson son, mo apply siguro ko diha kay aning akong motor ga parking raman wa may. Di ba ni chat ko ni mo son atong niage nga mupasa og asa mupasa tog resume basta kay ingon unya talibon man ko nimo i-assign son na unsa punuon kang pastor lagi pastor willing i-assign sa talibon. Hala. Nay ni ari diri paampo mi pastor kay gasakit. Walas pastor to pag talibon. Muray gidangat. Verse 8, tanawa. Ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya dili gayud makapahimuot sa Dios. Sige ra kag pahimuot sa imong kagalingon. Moingon na dayon ka og unsa kanay tawag anang nanarbaho ka nya inig trabaho nimo ang imong income kay imong ipalit nga malipay ka. Unsa tawag kana? Rewardan nimo imong kagalingon. Di ba? Pahimutan nimo imong kagalingon or pahimutan nimo ang tawo. Or pahimutan nimo ang tawong duol sa imong kasing-kasing. Or pahimutan nimo ang tawo aron maduol sa imong kasing-kasing. No? Kanang akong uyab sa una ba? Si Mami. Nay magsigig hatag-hatag niya kay arong maduol gyud. Nya kabalo ka og di gyud ka ganahas tawo bisag unsa pa ihatag kay di man po ka ganahan sa iyang ihatag. Bisag ganahan gyud kang mukaon og maghisgot kog pagkaon kay ga fasting man mo no. Makarone. Pero ang muhatag nimo di ka ganahan, di gyud ka ganahan mo ka og makarone, tama? O tinuon naman din pining oy. Bisag paborito pa kayo nimo ng Lord pasayloan ang hisgot mo kung ngani panggutom nung sila mamauli makanirog manglimbong sa balang espiritu parihan ni Sapphira ni Hananaya, Lord. Na pa mo? Bisa ganahan pagkakaayo anang mupaak anang panit sa litson nga pula kayo niya nigpaak nimo murag sin nga nangagisi. Kasala sila Kuya Danilo. Unya hatagan ka na sa taong di ka ganahan, di man gyud ka mudawat bisag saon pa. Because dunay mga taong mohimo gyud ana aron nga maduol kanila. Gusto silang mupahimuot gyud og tawo, mupahimuot sa kaugalingon, mupahimuot mga estudyante magpahimuot sa ilang teachers and mga anak magpahimuot sa ilang parent. Ang mga parent magpahimuot sa ilang anak in surprise. No? Magpahimuot si pastor. Uy, October, Pastor's Appreciation Month. Karon kay namay na appeal sa GC. Unsa man ning Pastor's App? Nangutaan na dayo, Pastor, unsa man ning Pastor's App? Awa na nasakpan ako inyong plano tanan. Na birthday, mag-serenade, surprise on, kay gustong paimutan. Pero ang Dios, wag yun taon tayo planong, malipay lamang siya sa itong kinabuhi. Nga ako ning ihatag, pero malipay ang Ginoo. Akong bisitaon tong akong, doon naman to kabulan, wala ni Simba, si Kuan, oy. Ngano ka to, be akong atuon, pangutan-on to, dadan to. Wag yun, din taon. Masaya maghulat pag inang pastor, pastor mo bisita mi. Mangutan na pag pastor mo bisita mi. Ayaw oy. Mutana pa no. So ang tawo nga na nagkinabuhi sumalas tawhanong kinaya dili gyud siya makapahimuot sa Dios. Kabalo mo? Unsay kalahian sa leadership ni Jesus Christ and the leadership of the Pharisees? Kay tanawon nimo ang Pariseo daw spiritual sila ilang una-unang kasing-kasing tawhanon. Pero tanawa si Jesus. Bisag daw tawhanon ni kay nakatulog man, gikapoy. Pero mostly imong makita sa iya spiritual, ngano man, obedient ra gud siya. Sa iyahang office, sa iyahang trabaho, gabuhat ra gid siya sa iyahang misyon. Verse 9. Kining verse 9 mo na akong paborito anang magsigig debate anang mga relihiyon. Bisan sulod sa simbahan pareho na og
Biblia ang gigunitan, magdebate gihapon. Bisag unsa pa na sila ka bright. Bisag tanang volume, tanang chapter, tanang history. Bisag muingon pa na silang ang 11 ka apostoles na ana mo. Wa ko'y labot. Nga naman, verse 9. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya kundili sa Espiritu Santo kon tinuod man ugali nga ang Espiritu sa Dios anaa sa inyong kasing-kasing. Unsay sumpay? Kadtong walay Espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. See? Munang niingon si Juan, ako magbunyag kaninyo pinangis tubig kay naghinulsol mo. Apan siya nga sunod nako mubunyag kaninyo pinaagis espiritu. Nagaan kayo sa espiritu og sa kalayo. Unsa nang kalayo? Mga pagsuway, pagputli adlaw-adlaw hangtod sa pagbalik sa Ginoo or hangtod sa atong kamatayon naay kalayo. Munay gamiton parang maputli ta. Kani atong pagtuo, duha-duha, luya-luya, pag nanay pagsulay usa pa mulig-on. Mao nay kalayo nga iputli sa ato. Di ba? Ang walay espiritu ni Kristo dili gyud iya ni Kristo. Pastor, ang pangutana, kanus ama na angkon nako ang belang espiritu? Kadtong mituo og midawat ka ni Hesukristo. Kadtong dili pa tinuod nga nidawat, tinuorag dawat. Ningon ang Bible ang mituog midawat sa John 1:12. Ang mituog midawat gihatagag katungod, gihatagag otoridad, gihatagag gahom nga mahimong mga anak sa Dios. Kinsa man tong gihatag? Ang Holy Spirit. Kay siya may gasild nga mahimo gyud kang anak sa Dios. Now, katapusan kay mag-pray na ta. John chapter 14. Wala diha, no? Anato sa last Shell, pero wala na ako ito gibutang ang scripture lang. Ikalay pangita diha, Shell. Kay taas-taas pa ni. Inom og tubig ate. By the way, kung mubati mog halang sa inyong tiyan, no? Anang hang. Dili halang, no? Hang. Pag inom og tubig, kaya ang atong lawas na siya body clock nga inig-abot og alas 7, alas 8, alas 9, mo release yag acid kay tunawon niya ang pagkaon. Pero kung usa ka gabi, duha ka gabi, tulo ka gabi, upat ka gabi, ang atong body clock, kining atong utok bitaw, siya na nagmando nga na-memorize na niya nga, oy, anang orasa walay pagkaon diha. So di na siya mo release og acid. Munang sa prayer and fasting ang pinakalisod sugod. Pero mulabang lang kaana nga mga panahon na di na lisod. No? Na gani diri di mo kaon kay gibulagan. Yang karon para sa Ginoo. Di ko pastor gutom. Napoy uban ni snack kaniyang alas 3 naninuod og ayo. Fasting ra baon niya pangandam ni pangandam. Hananayag sa fire gyud ng mga ingon ana. Hello? Napay uban nga tinapay lang man. Muki di man panihapon. Lugaw lang man ni. Tubig lang. Tubig. Sa waye ba? Natulog, pastor, hindi ko katulog. Huwag akong tiyan, mag-ingana, pastor. Nahulaton ako, naglabag alas 12, pwede na akong mamahaw. Limbungan. Hananayag sa fire radyo ng ingana. Tanawa. Then the Holy Spirit, ang Holy Spirit is atong commander. Duha man nino, tawhanon, ang atong kalibutanon o yawanon, tawhanon nga kinaiya, or ang kinaiya sa balaang espiritu. Duhara ang atong sundon. Asa man taani nagsunod. Kung sige nakag-anhi sa church, pero nagsunod gyapon kas imong kinaiyang yawanon, imong kinaiyang kalibutanon, imong kinaiyang pagkatawhanon, pag hinulsol na. Munang moingon ang uban, wa mo lagi na nabago. Saan pa ka bago? Nga di man mo sunod sa balaang espiritu. Unsa man nimo pagsunod sa balaang espiritu? Makaya na nimong i-apply ang gitudlo ni Kristo nga naman kay ang balaang espiritu mo imong gisunod. Siya pod ang naghatag nimo katakos kagahom kusog nga mabuhat nimo na.
Pero kung dili nimo sundon ang balang espiritu kay imong pagkatawhanon ang imong sundon, mauna nga magsigi kag atog church, moingon kang wa gyud ko na bag-o. Moingon na lang ka tanang relihiyon pareho ra. Mauna lang na atong una-una. Pero kung naa ka kanunay, imog yung pamalandungan ang pulong sa Ginoo, magkat-on, ang magkinabuhi ka, and then malipayon na ka magkinabuhi sa unsay kabubuton sa Ginoo. Normal sa ato ang maghinakog, tama? Siguroon ang kaugalingon, siguroon ang pamilya. Pero naa na kas Ginoo, magsakit imong dughan ka nang wa kay mahimo nga ganahan kang mutabang sa uban. Di ba? Monday? Di ba, Cecil? Di ba, Ma'am Jubilo? Di ba, G? Mag-uol ka ba? Unsa naman po kay gikaon ato nila nga wala ba'y trabaho si kuan? Pero kung tawhanon na ka, praise God, thank you Lord, na may panalangin. Salamat ng pagkaon, Lord. Bahala mo diha. Muna yung mga tawhanon. Unya, magtuo na sila nga, grabe na sila ka-spiritual, grabe na sila katubo. Pero kabalo ka, katong muwali sa niagi nga serve like Christ or pag-alagad sama kang Kristo, masubo gyud kag di ka kaalagad. Kanang naa siyas panginahanglanon unya di ka kahatag, masubo ka igsuon, mag-uol ka. Ngano man, naa naman kay kasing-kasing nga always ganahan gyud kayong mobuhat, mo-obey sa unsay gustos balang espiritu pag-alagad. So, ningon ang John 14 sa pananghid sa atong Ginoo ngadto sa mga tinun-an nga mobiya na siya, mga tinun-an nag-uol mo na yang gidasig. John chapter 14 verse subayon na to og basa no. John 14, 1, 2, and 3. Diha rasa. Ningon diha, miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios og salig usab kanako. So, biyaan na sila. No? Mao na ning panahon na nga, biyaan na sila. Ningon sa verse 2, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, og muadto ako, aron pag-andam og lapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultian. So kung biyaan ka, mag-uolgo ka, need kag comfort, tama? And then, parang mas mulig-on ang comfort nga imong madawat, dapat naa kay saad nga imong panghahawakan. Panghawakan nimo. Di ba? Namubalik ko. No? Nya, paglarga. Sa una na yung mga drama mga igsuon nga paglarga aning uyab. Kay ni abroad niya, wa pa yung cellphone sa una. O niya, paabuta bayak gyud ko ha. Kay inigbalik na ko, magminyo na dayon ta. Akong gipanaad. Gipanaad ko no nga magpaabot. Pagbalik niya, tulo na anak. Nya naminyo pag yung palahubog at imani. Perting paitas kahimtang. So, ningon si Lord, kay mubiya naman siya. Pero ang atong Ginoo, di ka niya biyaan nga luoyon, nag-inusara, magulanon, makaluluoy. Dili. Tanawang verse 16. John 14:16. Ingon ang 16, mangayo ako sa amahan og hatagan kamo niya og laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Verse 17. Siya mao ang Espiritu, ang Holy Spirit, the Spirit of truth. Espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makita, dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya o nagpuyo diha kaninyo. So ang taong kalibutanon, ang taong tawhanon, di gyud siya kadawat sa Holy Spirit. Kay wa man siya kakaila, wa siya kakita sa Holy Spirit. Pero ningon diha, sa mga nagtuo sa Ginoong Hesus o sa iyang mga sumusunod, kining maong balang espiritu naa sa sulod nila. No? So naa kay magtatabang. Muna nga, kung tawhanon ka, bisag giingon sa Bible naa kay magtatabang,
nabalaka ra gyapon ka, nahadlok ra gyapon ka, nagguol ra gyapon ka. Kay wala man ka ni salig sa gisultis Ginoo, ngang balang espiritu naa nimo, siya ang magtatabang. Kabantay ka? Maampo kas Ginoo, Lord, manghulam ko og kwarta Ginoo ni Jeannie, Lord. Unya, Lord, ikaw na joy bahala. Pag adto nimo, unsa may ato? Lagi, ha? Pagdala. Kani o gamitan ni. Wa pa kani kakaingong hulam ka, gihatagan. Kini gamitan ni. Kaysa may katrabaho mga ingana. Ang Holy Spirit. Siya may nagtandog sa kinabuhi sa tao. No? Sa pagsugod na ko diri, wa jud ko kailangan ning Sir Joaquin. Wa jud ko nailhan. Wa jud ko nailhang Roger. Wa jud nailhan. Pero ang Ginoo nakailan na ang tanan. Nailhan niya ang tanan. Og nahibalo siya kinsa pinaagis balang espiritu iyang pangkapkapon na mahimong instrumento. Wa jud ko nailhang Danilo. Wala jud ko nailhang Manilin. Wa jud ko nailhang Mambiri. Wag yun. But ang Ginoo, siya ang namuhat, siya ang nagkapkap, o siya ang naghatag sa kinabuhi. So naan na ning magtatabang. Kabalo ka? Kung muani kog Lourdes, bisag, na paminaw ha, bisag unsa ka bright, tanang strategy sa pagwali. Musayaw ba kadiyag mag-push up kang gawali? Or lami kay kang manulti? Or ang imong sinultihan, kaya ni imong usab-usabon? Mudako, mugamay, may mong iro, may mong kabaw, may mong langgam, may mong isda. Matingo ba na isda? Kung wala ang Holy Spirit, wag yung kay tawong madalas ta ilan sa Ginoo. Napay pinaampo, kaampo ko kagabi dito sa Panglao mga igsuon. Naguna-una gyud ko nga dili gyud po ni sugdan ra nako ampo nya, di nako humnon. Gusto nako i-apil na nako ni kanunay sa pagampo. Because nag-send og picture si Atilo sa ako Kay kani adto mura naman tug nay dako kay hubag diri nga magguna-una kag mura naman ning ilaga sa soda ni. Nya kada niya anhi diri simba akong pangmustaon mustaman. Na palagi pastor. Di ampo ano po dato. Lord, di gyud nako ni undangan. Nya sunod na pod kumusta? Pastor, napa ampo ano po Lord, di gyud undangan. Karon ni uwat na. Praise God. Nya kabalo mga igsoon, every time mag-pray ko, mugamit ko witness. Mugamit ko witness. Muingon gyud ko, Lord, kining nias palibot saksi ni sila nga imo jud ning himuon. Kay kung ako ra magpasidungog sa Ginoo. Pero kung daghan ning nagtan-aw nga giampuan nimo nang masakiton, inig kaayo ana mayo gamhanan gyud ang Ginoo, diha gyud may atong giampuan na. Nya mga idara na ni sila, pati si Manong kay nag-iilis mga panit. Hello? Di na kinahanglan gluta tayo nun sa panadihang ipang-inaw ng mga mayra Nagpulis yak panit. And gani, mura man to, naapa mo? Mura man ganitong namilin-bilin naman to nato, no? Pag-adto na to, imaginag na ngayo siya pasaylo na mo, tanan na kaingong, hala? Kuya Junelo, nya pag-ampo na namo, kami tanan, gaingon na. But praise God, karon sa Ginoo gipasig, murag sinaaman, gipasig-uli sa Dios ang iyang panit. Bisag unsa kamahal ang tambal imong imnon kung di na ubanas gahom sa Dios, wa jud kay kapuslanan. Wa jud kapuslanan ang tambal. Unya ang milagro trabaho sa Holy Spirit dili ni pastor. Wa gud ampo wa gud ayuhan ni pastor. Oy. Lakaw mo sa ubigay ni. Lakaw mo sa espesyalistas mata. Ang ako mo ampo lang ko nimo kay nakaila ko nga ang Dios nagbuhat sa langit ug sa yuta, di kaya niyang ayuhon na imong balatian. Og walay milagrong mahitabo kung wala ang balang espiritu. Gikan sa Genesis hangtod sa pagtapos sa kasaysayan. Bisan si Kristo, wala siya milagro nga wala diha ang balang espiritu because si Jesus ang musulte ang mo-perform ang Holy Spirit.
Nasabtan na to? Muna nga klaruhon gyud nato og ayo mga igsuon nga makaila gyud ta ani. Now, ako mong sultian ni apata sa wa pata gani naapata sa introduction kabahin ani nga ato ang pagtuon sa pneumatology kining doctrine of the Holy Spirit. And ako nagaampo og nagsalig sa Ginoo nga ang balang espiritu padayong mudasig nimo aron ka mo join hangtod mahumanin nato. And i-congrats jud ka nako kung makumpleto nimo ning 5 kagabi. Because ako nagtuo nga duna po'y buhaton ang Dios sa dihang masabtan nato makailata og ayo unsa siya plus ang atong pagsalig sa Ginoo mahingpit. Kay di gyud ka mosalig kayo sa taong wa pa kakayo ka nakailan niya. Tama? Di ka mosalig sa Holy Spirit. Bisag mo yung siya, ako'y mo comfort. Di ka mosalig niya. Muna di ka mo comfort. Nga naman, wa pa kakayo nakailan niya. And tuguti nga niining 5 kagabihon sa itong mga pagtuon. Ipaila-ila sa Ginoo. Ang iyang kaugalingon, pinaagi diha sa personalidad niya, ingon nga bala ang Espiritu. Aron ikaw ug ako malig-on, musalig. Og makaila ka, kinsa ang Diyos nga imong gialagaran og unsa ka. Sa katapusan, ikaw ang motor nga XRM 125. 125 ang iyang sisi, perting kusoga mo dagan. Gikan kag Hanopol, Balilihan, abot na kas Cortez, nakadagan kag 100. Kusog kayo. Pero inignig, abot ni mo sa Tagbilaran, bisan pag 1,000 cc, big bike nga motor, 20 ray imong dagan. Nga naman, na ay nakabutang dito 20 kilometer per hour. So bisan pag ang imong motor kusog pas airplane, ning abot nimo syudad, 20 ray imong dagan. Ngano? Na ay nagpugong nimo. Unsay nagpugong nimo? Ang balaod. And din his atong kinabuhi, ang Holy Spirit nga naa sa sulod nato, gustong mo operate, nga makapamuhat, hunat kayo nga pagpamuhat. Pero naay nagpugong nimo. Kabalo kag unsay nagpugong nimo? Ang kakulang nimo sa kaalam, ang imong kahadlok, ang imong kabalaka, ang imong pagkatawhanon, ang imong pagkamakasasala, ang imong pagkinaiya, ang imong katapulan, ang tanang tawhanong kinaiya, mao'y nagpugong nimo. Mauna nga ang imong mabuhat ingon ana ra. Nasabtan na to? So, siya nag-empower sa imuha. Nga dito sa inyong eskwelahan, lingkod-lingkod ra kabulihon, pag ka kay gibuli, pag ka kaayo, kay ikaw ray Kristan sa inyong eskwelahan. And then kalit nga gibalita ang eskwelahan, gisaniban, gisudlan, and then ikaw nga nibuli, nitindog ka dito sa tubangan. Shhh! Pamate! Na, nitindog ka dito kalit. And imong gipangmanduan ng mga sa pangalan ni Ginoong Hesus, lingkod mo tanan ng lingkod ng mga pagipang demonyoan. Sukad karon. Mamahawa mo og di na mo balik. In Jesus name, go! Wa na malik. Ang imong principal, ang imong maestra, ang imong mga classmates, wala na, unsa day na siya? Nga naman, naanasulod nimo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, pati na nga mga demonyo, mga anghel na sa una, binuhat na sa naa sa sulod nimo nga maong Diyos. Sumahadlok sila nimo. Di na ka mo yung tabi-tabi, ikaw na yung di mo manghawa, sunog mo ron. Amen? Actually, unsa pa yung mga ngalas demonyo. Kaya kita mga igsoon, sige matagalan-ngalan, no? Demonyo, the windy, white lady, mga unsa pa na diha. Sige, tangalan-ngalan. Inignaa ka, managa na sila. Na maingon nga, wala na idako kahoy des likod sa inyong balay. Unya, sa una pag sawa pa ninyo na balay, naanag yung mga nagpakita diha nga, butangig duyan. Ngayon kagabi ato, kahigda-higda, cellphone. Ay, naman mo, dari mo ka mag-istorya, ta kay mangutana ko ninyo, gano'n namiya mo sa langit.
Mga wa man tamoy utang dito, mga wa man tamoy hilanat o kubo dito, namiya mo dito. Dili mga istorya ta. Talawan. Talawan, nganong talawan? Dili ka sure nga ang pinakagamahanan naaba sa sulod nimo. Moingon din haunted house. Pertin dakuas balay, na ay garage 5 ka buok. Oh, dakuan na. Unya ang yuta kinadakuan. Baligya rag 20 mil kay 90 aw. Ingna dayos pastor. Inas pastor ba baligya ako akong motor na yon. Paliton din ako na. Unya tara manilhig ta dito. Unya kisa may na nagpuyo dire. Asa man yung mga chinilas, asa man yung CR. Awa gyud kapuyo kay wanang hinlo. Nga naman kabalo kag kinsay naan nimo. Pero malig-on lag-ayo ang imong kaisog, ang imong pagsalig ug ang imong pagtuo sa panahon nga nakahibalo ka. Munang basa tuni. Kabalo kag nganong hadlukan ka? Kay nabasa nimo natun-an or wala nimo nabasa wa po nimo natun-an. Munang hadlukan ka or nabasa nimo natun-an wa po nimo ikinabuhi, hadlukan gyapon ka. Pero nagkinabuhi kag unsay kabubutos Ginoo, maglakaw kang magka-problema, gi-allow ni Lord. All things work together for good. Nay nawala, naay mo abot. Gikuha ag imong gipanglungkab tong imong parlor na to. Gihurot og naay police si Lord. Bahalag mga wala ng gamit, nadugangan po kag daghang higala. Kami di ay, di na nato ni paulion. Naminaw pamuntanan, may gabi So, nakaila ka og lig-on kay ka. Sa tanang kagabhion nga tong hisgutan, tanan nga scripture nga naa sa diha, gitudlo sa diha, ato nang subayon sa tanang gabi nga naa ta diri. And ako lang mong awhagon, ayaw gyud entertain na ang kaaway sa kasing-kasing. Kay base kini kabus pagpasalamat, di ka malipayon, di ko malipayon, di malipayon. Kabalo ka? Magbagyo o mag-ulan or nay manganha or wala, ang atong kalipay solid. Nga naman, magpasalamat man tas Ginoo. No? Di sila kaabot sa Thanksgiving, sunod tuig. Tanang panagtigom na to, abot sila. Na, kada rabagyot pasalamat na gidugang si Lord. Tama? 5 ka tinapay, 2 ka isda, yang ipasalamatan. Nidaghan. Magpasalamat ta karon. No? Nanatoy mga bangko nga nag-abot-abot. Kada pamilya, kadalag, ga-offer og usa ka bangko. Yung markulangon pa nga to ang mga bangko, no? So, kana kay niabot man na someday, naaw niya mang lingkod na. Unya ang mahitabo, kinihimuon na to na igrom sa bata, kay ato na tas dito sa likod magsimba. Himuon na parkingan na lang diha, kay magputang ta dito. Bahala na si Lord. Mga tawa raman mo, oy. Daghan pa kayo og dako pa kayo buhaton si Lord. Kung di pa mo balik si Lord, kung di pa mag-rapture, og di pa ta mga matay, daghan paghimuon si Lord. Hopefully, excited ta aning tanan. Now, ayaw ka sugot nga ang uban answered prayer sila sa 2024, ikaw, wa pa. So, inig-uli ni mo karon, suwate dayon tong imong notebook, si tinta inuibi kabuok ning ako, Lord. Nga ang akong bana, maduha na. Ayaw po, yung tawon, naunsa man tawon mo. Lord, number 2, Ginoo, tagaan minimo o multi-cab, Lord, para sa among barbecue. Nga ni ka Sunday, hakot po na mo ni Lord. Praise God. Nga, number 3, Lord, kana po nangayo, rakag para nimo. So, unsay hatag ni Lord para nimo, gamiton nimo sa pag-alagad sa uban, kay di naman katawhanon, espirituhanon naman ka. Amen? Praise God. So, diha lang ta kutob mga igsoon, og unya, mag-ugma sa gabi, mo adto na ta sa detalye, mga details, tungod kay introduction pamanta ang atong ipanghisgutan. Mag-pray ta. Heavenly Father, thank you Lord sa mga word, ng imong gihatag ka namo karon. Salamat kayo Ginoo sa niining nga paagiha. Mapaila-ila nimo, O Dios, balang Espiritu. Kinsa ka sa among kinabuhi.
Tabangi kami, Amahan, nga makasabot may og ayo. Tabangi kami, nga malig-on ang among pagtuo o pagsalig diha kanimo. Salamat, Lord. Aniining kagabihon sa among mga pagtuon. Ikaw mismo maoy personal nga nanudlo sa kada usa namo, Ginoo. Bisan pa man, Lord, sa among mga pag-ampo, sa among mga request. Kung kini na uyon sa imong kabubuton, someday ang among gisulti, ang mga pulong among gisulti, amo unyang mahikap, madawat namo ug among maangkon. Salamat, Lord, ng imong panalanginan ang kada usa nga naabot ni ining nga mensahe, naabot ni ining maong mga pulong. Pinaagi, Ginoo, sa kami nga ni akaron og pinaagi unya sa social media. Magakapkap kas mga kinabuhi, Ginoo. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Nining tanan, nining kagabihon mga igsuon, manindog tang tanan. Og musulod na ta sa atong mga pag-ampo.